Madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan mga igsoon ni kudihan ni Kristo. Ani na sabag ako karon aron magpaambit sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Uban sa dili pa ako kaning sugdan sa mubo nga pag-ampo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat ini ning kagabion karon nga ikaw nagauban og kanamo Ginoo. Salamat usab Ginoo sa kubas kong sa lawas kinabuhi Lord. Busa Lord nga ko si mong tabang nga ikaw maghatag kanaw Lord og dukang pagkaalam takos pagbatbat sa mga pulong para sa mga kisuunan nga kuwang papugahibaw kay aron kini tabangi pud Ginoo nga kapuy-an kini lang sa tagsa kinabuhi aron makahiusa kini tanan pag-alaga diha kanimo. Usa kini tanan ng ipangadyo sa pangadyo pinaglam sa butong nakang buhari anto sa mga sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa mansa ako sa Espiritu Santo. Amen. Usbon na mga igsoon ko dihan ni Kristo, madyong gabi, madyong buntag, madyong udto, madyong hapon kaninyong tanan. Agahong tema karon mahang pagbatbaton may tungod kani sa Kwaresma kani ana man kita kanon sa sulod sa Kwaresma kay sa gikaingon ko na ang unang adlaw sa Kwaresma mao Miyerkules sa Badles ipatukma po ni dito sa pamsande kun binatas lukay nga mao kani tukma sa 40 ka adlaw. Ang kining 40 ka adlaw biblikal gid ni. Kay gato ning ginadyo ning tukion sa daan paganing tugon. Hinumduman nato sa Genesis kapitulo 7 bersikulo 4 nga katong gipawanan o nagpauwan ang Ginoo sod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ug diha milunop ang kalibutan gipanunupan diyang kalibutan sod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi ang uwan. Unsa hinumduman po nato kadto pud sa panahon ni Moises nga matod pa diha sa Exodo kapitulo 24 bersikulo 18 nga si Moises suot sa panganod o dito siya sa tumoy sa bukid ug nagpabilin siya dito suot sa 40 ka adlaw 40 ka gabi. Exodo 24:18. Unsa sa Exodo 34:28 dito si Moises kauban sa Ginoo suot sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Dito was siya mukaon nagpuasa siya o wa pud mo inom. Oh, dili ka na basta-basta. Nagadto tay teksto mabasa. Ug hinumduman po nato katong mga Israelita nga naulipon sa ito nga gipagawa sa Ginoo. Didto po sila sa 40 ka tuig dito sa Kamingawan. Atong mabasa diha sa Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 2 ngadto sa 4. 40 ka tuig po to dito. Pero lahi naman ang murag medyo na ay kalainan kay 40 ka tuig o 40 ka adlaw kung ato ning pamalandungan pag-adyo sa usa ka adlaw nimutang ko nag-usa ka tuig diha sa Deuteronomio. Kay 40 ka tuig man sila dito sa Kamingawan ug hinumduman po nato sa laing pong teksto diha sa kanana ay kuan ang ato pong Ginoo nagpuasa pod sud sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi dito just Kamingawan wa siya mo kaon wa mo inom og tubig. Unsa na ba po atong mabasa diha sa daang tugon ubalik ko sa daang tugon sa kuan katong gisugo sa Ginoo si propeta Jonas. Mabasa nato kana sa basahon ni propeta Jonas kapitulo 3 bersikulo 4 nga didto siya sa gipangadto siya sa kuan siyudad sa Ninive og giingnan ni siya ang lumulupyo sa Ninive nga laglagon ang Ninive tapos sa 40 ka adlaw nagisugot gyapon ang 40 ka adlaw. Unsa ato pong Ginoo kuan po siya human po siya pagkabanhaw 40 pud ka adlaw din sa kalibutan ug tapos sa ika 40 ka adlaw misakap siya sa langit ato pabilikan ka John naatay mga sukaranan ana nga mabasa sa balaang kasulatan. Mao na nga ang simbahan nga Katoliko nagbansay ni ining 40 days gikan sa gikaingon ko na Miyerkules sa Badles ngadto sa pamsande kun binditas lokay 40 ka adlaw na unsa may atong mga buluhaton ani unsa may gitudlo sa simbahan nga angay natong buhaton aning sulod sa 40 days ka adlaw. Mga igsoon ang gitudlo sa simbahan biblikal gihapon mao ang pag-ampo pagpuasa. Pag-ampo o pagpuasa. Unsa pila may edad sa usa ka tawo nga magpuasa siya magsugod sa puasa
18 ngadto sa 59. Unsa ikatulo pong punto, kanang giingon ana nga pag hatag pod sa mga kabos o biblikal gyapon na maunay gitudlo sa atong simbahan nga niining sulod sa 40 days kung 40 ka adlaw kung pagpamalandong nato sa mga atong sa Ginoo diin hapit na magpasakit ang atong Ginoo, aduna tay sa gikaingon ko na naatay atong mga bloton, pagampo, pagpuasa o pagtabang sa mga kabos na biblikal magyapon na kanang pagpuasa biblikal magyapon na kay atong mabasa diha sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon mga nis panahon ni Propeta Joel, ang Ginoo nag-ingon nga apan bisan karon na pag hinulsol kamo sa kinasingkasing og balik ka nako nga magpuasa. Sa giingon sa Ginoo, pag hinulsol kamo og sa kinasingkasing og balik ka nako nga magpuasa, magbangutan tungod sa inyong mga sala, biblikal gihapon na. Asa man to babasa? Basahon ni Propeta Joel kapitulo basahon ni Propeta Joel kapitulo 12 o 2, kapitulo 2 bersikulo 12 atong mabasa kana. Unsa mismo po sa basahon ni Esdras, mabasa nato na sa basahon ni Propeta ni Esdras kapitulo 8 bersikulo 23 nga si Esdras nag-ingon nga nagpuasa sila, nangalyupo sila sa Ginoo ug nga bantayan sila ug tuod man gidungog sa Ginoo ang ilang mga pagampo. Mabasa nato kana sa basahon ni Esdras kapitulo 8 bersikulo 23. Unsa hinumduman po nato atong Ginoo diha, nagatudlo man pod nga kinahanglan po magpuasa. Nagaingon po diha na nga kanang kung magpuasa kamo, adyaw ko mo po kaning ingon sa uban nga nagsuri-suroy nga subo og panagway arong ingnon nga nagpuasa sila. Kung magpuasa ka, panghilamos, panudlay matod pa sa Ginoo. Mabasa nato kana sa San Mateo kapitulo 6 nga ingon ang atong Ginoo nga kinahanglan magpuasa. Unsa hinumduman nato sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 14, niadto ang mga tinun-an ni Juan ngadto sa atong Ginoo nangutana, ngano man kami og ang mga Pariseo sud-sub mang nagpuasa. Usay tubag sa atong Ginoo, miingon ang atong Ginoo nga magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kubira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila. Dili gitud. Kung kuhaon na ang pamanhunon, mag-anha na sila magpuasa. Na kinsa man kining pamanhunon o kinsa man kining mga dinapit sa kumbira sa kasal. Katong mga sumusunod sa Ginoo. O gapil na putan yan na. Ambot pasabot ani nga agatong mga dinapit katong ijang mga apostoles usaman to sa ijang mga espesyal nga dinapit to sila Ginoo o katong nangakabig pud sa Ginoo mismo. Nga matud pa sa Ginoo magkuan ba baday magpuasa baday nga samtang ang mga dinapit sa kubira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa nila kinsa man pamanhunon ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa klaro kaadyo nga nagsugo gayud ang atong Ginoo nga kun wa na siya dinhi kinahanglan magpuasa. Sa asa man na nato mabasa Buhat kapitulo 13 bersikulo 3 nga nagaingon dito samtang nagsimba usa niya na kaadlaw matud pa sa buhat 13:3 usa niya na kaadlaw samtang sila nagsimba og nagpuasa. Nagyapoy puasa. Mao na diha nga ang simbahan nga Katoliko nagtudlo nga magpuasa gayud sa Miyerkules sa Badles o sa Biyernes Santo. Mao na diha gikuan diha na nga kun karon nga magpili ka na nag-asa kang adlaw o usa kang kanan na di ka magpalabid kaon kay butang ko malangitan murot kag usa ka palangganita ang imo na lamang kanon na kun buntag magaling ka mo gusto mo kaon og gamay ra anha ka diha na mo kontrolo nimo ang imo pagkaon
nga dili nimo palabian. Kaya ang kuan ana ginahanglan kita mamalandong ug pagpugong sa atong kaugalingon, dili kita mapatujang. Nagawag po itong simbahan nga dili po ta mokaon og karne. Kay bisan nga ni sa basahon ni Propeta Daniel kapitulo 10 bersikulo 3 ngadto 4, si Propeta Daniel nagsubo ug matudlo ni Propeta Daniel nagsubo siya ug wala mo kaon og bisan unsang kalanon lami ang pagkaon. Naunsa man ang mga lami ang pagkaon, apil naman ang mga karne. Boto na ang mga nilotong karne. Mao na nga diha sa atong simbahan nga kita aduna ng pag sa kaingon nga pag-ampo, pagpuasa. Mao na gitudlo sa simbahan sa pagtabang sa taong kabos kay matud pa sa Mateo kapitulo 6 bersikulo kanana ay Mateo kapitulo 6 bersikulo 3 nga kun motabang ka sa kanana ang taong kabos adyaw kini ipasigarbo ug tudling 3 nga tos 4 nagaingon nga kanana ay tuan nagaingon ang atong Ginoo nga kung motabang ka sa taong kabos bisan nga ni ang suod nimong higala dili angay nga imong istoryahan, imong sultihan sa imong paghatag sa ato pa ang Ginoo mo ganti niadtong tawo nga kanana magihatagon. Asa man atong mabasa diha sa Panultihon kapitulo 19 bersikulo 17 nga nagaingon nga kung muhatag ka sa taong kabos samara nga nagpahulam ka sa Ginoo kay mobalos man kanimo ang Ginoo. Tanawa ra sa ato pa diay ang Ginoo mo imubaos kung kita muhatag ta magihatagon ta na Panultihon kapitulo 19 bersikulo 17. Unsa na po'y mabasa nato sa Panultihon 11 uluhan 11 tudling 24 ngadto 25 adunay mga tawo nga walay pugong-pugong paggastos ilang kwarta pero nagsinsamot hinuon pagkadato pagkakwartahan pero doon na po'y uban nga hilabihan pagkatihik. Sunod nga tudling hilabihan pagkatihik pero nag-anam hinuon og kapobre. Tanawa sa ato pa di ay kung kita manghihatakon ta sa Ginoo ang Ginoo gadto sa gikaingon ko na mo'y manalangin kanato. Mo nay ang adyan nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo nga kita nining panahon sa Kwaresma kita angay tang mamalandong kung asa kitang dapita na simang sa ilang pagkauton. Mao na ni ang panahon karon nga paghinulsol, pagsubo, paghinulsol o pagpidya sa mga sala o pag-alagad diha sa Ginoo, pagpugong sa atong kaugalingon. Kung ikaw palahubog, kung ikaw sugarol, imo nang usbon ang imong kaugalingon o ikaw himabae imo nang bag-uhon ang imong kaugalingon. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo ang atong buluhaton nining panahon sa Kwaresma. Niya patay mga teksto nga ning mabasa sa Panultihon usa giingon diri sa Panultihon kapitulo 14 bersikulo 21 kun buot kang magmalipayon pagmaluluyon sa mga kabos. Unsa day kun buot kang magmalipayon pagmaluluyon sa mga kabos. Panultihon kapitulo 14 bersikulo 21. Hindi pa Panultihon 14 31. Panultihon 14 31. Kun daog-daogon ang mga kabos giinsultuhan ang Dios. Unsa diay kun daog-daogon nato ang mga kabos giinsultuhan ang Dios. Tanawa. Ang Dios diay atong giinsultuhan kun daog-daogon nato ang mga kabos. Busa ka to mga kwartahan, adyaw ka to ninyong daog-daoga ang mga kabos. Panghatag ng inyong mga bahindi ngadto sa mga kabos nga kinahanglan og mga sama ng mga pagkaon. O di apod Panultihon kapitulo 17 bersikulo 5. Kung biayon mo ang mga kabos, gibiay mo ang Dios. Unsa day? Kung biayon nato mga kabos, gibiay nato ang Dios. Mao na diri Panultihon kapitulo 17 bersikulo 5. Diha na pod sa Panultihon 22:9. Pagmanggihatagon og bahini sa imong pagkaon ang mga kabos. Unsa day? Pagmanggihatagon og bahini sa imong pagkaon ang mga kabos. Unsa day? Pagmanggihatagon og bahini sa imong pagkaon ang mga kabos. Sa ato pa day kita kiday nga natay mga kuan kanang mahimo ato day kung ang adyan natong bahinan ang mga kabos kato nagkinahanglan. O di ano po tudling 19 uluhan 19
nag kuan dire kanon no panutihon 28:27 panghatag sa mga kabos ug dili kakabsan sa imong mga gikinahanglan. Sa day tudling 27 panutihon 28:27 panghatag sa mga kabos ug dili kakabsan sa imong mga gikinahanglan. Tanawa klaro ka adyo mga isuon ko diha ni Kristo nga importante di ay nga manghatag ta ug nay ato mao nay ang adyan nato pamalandungan nga kita sa gikaingon ko na kung muhatag ta sa mga kaong kabos dili na to ipasgarbo bisan nga ni matud pa sa Ginoo ang suod natong mga higala dili angay pahibaw-on ato kay ang Ginoo ray mo ganti ang Ginoo ray mo ganti ni adtong manghatag mao nay ang adyan nato pamalandungan mga igsuon ko diha ni Kristo. Klaro ka nga nining panahon natay mga teksto nga pag-ampo, pagpuasa o panghatag sa mga kabos. Mao na ang adyan nato nga buhaton nato nining panahon sa Kwaresma mga igsuon ko diha ni Kristo. Kay mao kanay kay sugo gud sa Ginoo para nato nga kita karon kinahanglan nga mao na atong buhaton ang idyang tudlo sa atong simbahan nga kabubuton man gadud sa Ginoo nga ang adyan kita magbuhat sa angay niyang sugo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Lord, salamat Ginoo ay mga pulong nga nang nabatbat Ginoo. Karon og hinautong ta Ginoo sa mapupahuway tibok gabi nga ikaw mag-uban ang palipod kanamo sa tanang natang sa nga law ay hunahunag daw ta mga damgo. Kubangi kami Ginoo panayip kami. Amen.